Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Gal. Balik ta maigsoon sa tong pagparaguban og nahinaut ko nga nakas kapiskay sa paglawas. Dako kung kalipay nga nagpadayon ka sa atong pagtuon ug karon ania na kita sa ika-17 nga bahin sa atong pagtuon sa libro sa pagtuon sa sulat ni Pablo sa taga-Roma ug ang title ni mo ang Ginoo mo atong pagkamatarong atong basahon ang Roma 2:6 ngadto sa 11 matud pa. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo ug nagtinguha sa himaya. Sa karungganan ug sa kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon, apan ipahamtang sa Dios ayang kasuko ug kapungot sa mga tao nga kung sa mga tao nga nagunahuna sa ilang kagalingon ug nagsalikway sa kamatuoran aron pagbuhat sa daotan. Pantuson ug sakiton ang tanan nga nagbuhat og daotan, una sa mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. Apan hatagan sa Dios og himaya, dungog ug kalinaw ang tanan nga nagbuhat og maayo, una sa tanan ang mga Hudyo ug unya ang mga dili Hudyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Makadto ang pulong gikan sa libro sa taga-Roma atong saysayon maigsoon unsay buti pasabot niini. Tinahod nga igsoon kabalo ka ba nga mga prinsipyo sa paghukom sa Dios. Tanang tao gadali sa delikado nga oras apan ang pagbuot sa mga malamon nga tao mao ang pag-andam sa kagalingon alang sa maong oras. Gipadayag sa apostol sa grasya nga ang katapusang paghukom ang maayo ug daotang buhat pagasusihon isip sumbanan sa paghukom nimo. Sa Mateo 25 giklaro ni Kristo kanato nga ang paghigugma sa dili angayan kabus dinogdaog mga yano nga tao maayo kini atubangan sa Dios. Wala naghisgot ang Dios sa pagpuasa, pagampo, pag-apil sa pagduaw sa balaang dapit, sa paghatag og limos susama sa iyang kususama sa maayong buhat apan ang pagbuhat sa maayo ngadto sa nagkinahanglan. Sa tagong pagbuhat sa gugma mulutaw kung unsang imo kasing-kasing gahi o humok, mapagarbuhon o maluluyon. Edukado ka ba nga tao nga nagpakita sa pagtamay o pagkasuko sa mga yano o ignoranting tao? Ang gugma ba sa Dios gatulod nimo aron tabangan ang mga dili angayan, gibiyaan o walay bana o walay mga ginikanan? Kung gantihan ka sa imong maayong buhat sa gugma o dili sa imong pagsimba o pagsunod sa gawas ng buhat sa relihiyon. Gipakita ni Pablo ang paagi sa pagdagayday nga gugma sa Dios sa atong kasing-kasing. Siya kinsa gapunting sa iyang unahuna sa himaya sa Dios ug dili sa lumalabay nga katigayunan ug kalibutanong dungog, muduol ngadto sa Dios ug muusab diha sa iyang kaluoy. Siya kinsa nga mangita sa himaya sa Dios nagsalikway sa iyang pagkamahinambugon ug ilhon nga walay dungog sa iyang kagalingon, kana nga mahinulsulon nga tao mag-abri sa iyang dughan sa kapasayloan sa Dios ug mukupot sa iyang kaluoy sama sa gamhanang taming. Bisan kinsa nga makamatngon sa kamatayon, maghandom sa kinabuhing walay sinugdanan o katapusan ug mudawat sa pagtuo mulampigit sa katuyuan sa espiritu nga walay sinugdanan o katapusan. Busa niini pag-amping diha dili ka maluwas sa imong mga buhat apan sa kauhaw ngadto sa Dios mo maghatag og gahom sa imong kahuyang
ug iyang gugma mupatigbabaw sa imong kalag aron ikaw dalhon sa iyang gugma. Imo bang pangitaon ang Dios o gusto ba nimo nga mabuhi hangtod sa kahangturan? Siya kinsa gabuhat og dautan wala gabuhat tungod kay siya gipakatao isip instrumento sa kasuko ug sa inandam nga kadaot apan tungod kay siya dili gusto musunod sa kamatuoran. Ang taong dautan, ang daotang buhat wala mabuhat sa kalit lang. Sila resulta sa dugay na nga daotang binuhatan. Atong konsensya nagkigbatok sa mga dili mayong buhat. Gipanghimangno kini kanato aron dili masubo ang balang espiritu sa Dios. Apan siya kinsa nga gahi og ulo misalikway sa tiyog sa Dios, mitugyan sa espiritu sa pagkamasupilon gabuhat sa iyang mga krimen nga walay pagbasol. Bisan kinsa nga mobabag sa pagpaduol sa balang espiritu, mahulog ngadto sa paghukom. Kadtong dunay sirado nga kasing-kasing batok sa gasa sa Dios og misaway sa pinakataas, makatulod sa iyang kasuko. Ang silot sa Dios mahulog sa tanang dili mutuman, magdala kini og kagubot og pagantos. Gapuyo ka ba sa gahom ni Kristo? Sa ang sa iyang gugma o nahulog ka ubos sa kasuko sa iyang matarong nga paghukom? Dili ka makaikyas sa tubag ni ining pangutana. Busa pag-andam, andama imong kagalingon sa adlaw kung adlaw nga bulagon ang maayo og dautan. Ang iyang pulong nga ang paghukom mahulog una sa mga Hudyo. Si Pablo nagpasabot nga ang daan nga kasulatan dunay dakong responsibilidad kanila ug ang Dios motawag kanila una sa paghukom. Bisan kinsa sa mga Hudyo pinagi sa buhat sa balang espiritu mo paduol sa Dios siya musilak sa himaya sa usa ka mahimayaon. Apan si bisan kinsa kanila nga mupadayon sa kagahi sa kasing-kasing dalhon paubos sa impierno tungod kay wala niya tuguti ang espiritu sa Dios nga muotro sa espiritu sa pagkamasupilon diha kaniya. Ang mga Griego, Mongol ug Negro kauban sa tanang kaliwatan o sinultihan adunay katungod mupaduol ngadto sa Dios tungod siya ang magbubuhat sa tao sa tanang katawhan ug dili niya hatagan og pagtagad ang dili patas nga pagtan-aw sa mga lain-laing kaliwatan. Patas siya sa tanan una kaniya. Bisan ang mabahandi nga utukan nga tao mawad-an sa kasikat una sa iyang nindot nga himaya. Kitang tanan walay bili at ubangan sa magbubuhat. Ang mga inahan nga gaserbisyo sa matag puy-anan ug mga yanong igsuon musilak sa espiritu ni Kristo kaysa obispo, mga bantugang leader ug mga sikat nga artista. Ang Dios musukod kanato sa pagsukod sa iyang gugma. Bisan kinsa nga mutugot sa iyang kagalingon nga mautro sa paagi sa Dios ng gugma pagadawaton sa Dios. Apan bisan kinsa nga gahi o kasing-kasing o labaw gahigugma sa iyang kagalingon kaysa uwan mahulog gikan sa Dios o mangyamid batok sa Dios. Ang Ginoo manghayon og mapailubon. Ang Dios muhimo og kaangayan alang sa tanan. Atong giilang nga walay matarong kanato o maluluyon susama sa Dios apan bisan kinsa nga mutugyan sa nagdagayday gugma siya mahimong matarong tungod ang gahom sa langit ng amahan mo muusab kag bisan kinsa nga mangita kaniya. Panayaw huna-hunaa nga ang maong kausaban nahitabo diha dayon
ang kadaugan batok sa pagkamahambugon nagkinahanglan og igong panahon o gamay lang ang gusto nga mo serbisyo sa mga nangawala. Tungod niini si Jesus naguna kanato nga siya mikaon uban sa mga mananapaw og tigkuliktag mga buhis aron atong ilimod atong tig-ang kasing-kasing makadawat kita sa malumo nga kasing-kasing og higugmaon ang mga makasasala susama sa paghigugma sa Dios kanila. Nasayod ka ba sa ganti sa pagpadayon sa paghimog mayong buhat sa gugma nga dunay pagantos? Pagasininaan sa Dios ang tanang moabri sa espiritu sa gasa sa iyang kagalingong himaya. Busa nini ang Dios nung katapusan sa matag tao walay kalainan kaysa iyang unang pagmugna. Iya gibuhat ang tao sa iyang imahe o gusto niya ibubo ang tanan niyang himaya o batasan niini nga sudlanan ang pinakataas mo pasidungog ngadto sa dunay kaluoy ngadto sa wala na nga pili. Ayaw kon iyang kalinaw gapuyo sa kasing-kasing ngadto sa mga kabus o gisalikway tungod sa ilang pagkamatarong. Ang katapusan sa paghukom mao ang pagbulag sa maayo nga kasing-kasing nga nautro sa himaya sa kalipay sa Dios o sa mga kahig kasing-kasing sa pagtulod sa balaang espiritu kay kinsa nga minaog paubos sa walay katapusang impyerno. Kung ayaw igsoon pag biyay-biyay sa Dios kung unsa ang gitanom sa tao maupod iyang anihon. Pagampo kita igsoon o Ginoong Dios akong gugma gamayra o ang akong kahakog dako. Hugaw ako una kanimo, pasaylo ako sa akong mga sala. Abrihi akong mga mata ngadto sa mga buhat sa imong gugma. Giyahi ako sa kinabuhi nga gasakripisyo ug maayong binuhatan. Tud kay walay laing kaayuhan kanako. Luwasa ako sa akong kagalingon ug pun-a akong kasing-kasing sa imong gugma aron mangita ko sa mga nasilag kanako ug mulingkod uban sa katawhan. Mahigugma nila ug mubindisyon nila susama sa imong pagtan-aw sa mga nasaag ug aron pagluwas nila. Amen. Dunay pangutana igsoon unsay mga Dios nung prinsipyo sa katapusang paghukom? Usbon ko unsay mga Dios nung prinsipyo sa katapusang paghukom. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.